and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to no more. Bato mo? Huwag ka masahid kung saan ka ni mo sa pagbayad. Ha? O gisultihan ka. Nga sa hustong higayon. Paningluntaw niya ka. Pues karon na ang sinugdanan sa pagbayad mo sa tanan kong nabuhat o buhaton pagkani mo, Jane. You will be my submissive. Harold, ako makasapot. Harold, unsa imong plano? I won't be gentle, Jane. Pero kung dili na mo kaya, just say love and I will stop. Please, play with me. Dili ko gustong maningil. But this is the way it will be. Want you to be my submissive. Please. Harold. May gawas na si Kuya Harold gikan sa playroom. Nakita akong kita niya ganina dito si Jane. Diyos ko. Iya sa ding gipuhat na to ni Jane ang yagibato sa mga tos umang babae. Hinungdan nga gibiyaan siya ni... Kaluoy ni Jane. Elena, Kuya? kontak ka si Miss De Vera. Ina nga may mahinungdanon kong ipabuhat niya. Kinahanglang sugdan na niya sa pagtudlo si Jane sa tanang kinahanglan ni ining makatunan. Bugti si mo gibuhat o buhaton pa niya, Kuya Harold. Mao ba? Elena, Kuya, luoy na kay nagyan si Jane. Mahimo ba... ayaw question na ang akong mga gibuhat, Elena. Not now. Not ever. Kung gusto ka pang iluhon na akong maigso. Kuya Harold. May kasinabtanay ba kita? Yes. Now go. O kuntaka na si Miss De Vera. Yes, Kuya. Sigurado ka? Ubanan ko nimo mag-grocery. Mas sayon og mas dali para nimo kon muuban ko nay. Wa masa koy buhaton karo adlaw. Nala, sige. Ikaw ang mag-igo. Ugma adlaw ng soft opening sa bagong gitukod nga mountain resort ni Don Fausto, dili ba? O nay. Pero ingon og sa dili ko gusto nga moadto. Pero dili ka mahimong baliban ni Don Fausto og sa iyang anak. Matag higayon nga muyata ko sa maong dapit nay. Mainumdum ko sa nahitabo ni Lolo Pulo o Mary nay. Ang makaluluoy nga noy pulo. Naalaot tugod silang kahakog. Kung ikabalik ko lang ang panahon nay. Pero dili mo na kana mahimunak. Usa ang matag desisyon nga paghimuon mo karon. Kinahanglan nimong mahuna-hunaon sa makadaghan. Tungod kay kung mahayan mo kinis kaulahian, dili mo ra kini mahimong ibalik pa ang tanan. Nay. Ay ka na'y bahala sa tanan nga kinahanglan nay ha. Oh, sige. Nya magpaabot lang ko nimo diha sa cafe at bang nining grocery. Di sabkay ko magdugay. Ay lang kay pagdali nay. Ay lang kabalakan ako. Sige, aron mahuman ako. Nya tawag lang ko kung mahuman na ka. Oh, sige anak. Diya lang ko na ng baong kafe. Aron nga. Pakita sa din ako si nanay kung magawas na siya gikan nining grocery store. Here's your coffee, sir. Thank you. Hello, Madeline. Babe,
Uban ni nanay. Oh, should I be jealous with your nanay? Mayo pa siya. Kaya nagkagayon ka pa sa pagpakikuban niya. Samtang ako nga imo hinigugma, imo na napasagdan. It's been a while nga na-date ko ni mo, baby. I'm sorry. Nabisi lang ko. Dili ka busy karon. Pero ang imong inahan, ang imong ikauban. Madeline, maglisod si nanay kung mangumpara siya nga siya lang. Bugat o lisod ang pagsakay. She used to do it. Dili sa mansyon, dili ba? Nanadaganas nanay ni mo nga mangal sa ugbugat. So, biyain na siya diha. Ug aniha ko diri sa mansyon. I'm bored. Madeline, Ay, no. Ayaw na. Ako na lang mo anak ni mo. Hain ka pa karon, ha? Baby? Baby, are you still there? Hain mo karon si nanay ni mo. siya. Baby? Siya ka na. Baby? Mary! Mary! Mary? Oh. Uwa na siya din sa iyang gibarugan ganina. Kadali ni nawa. Di naman to siya nagbarong. Siya kid ka to. Dili ko malimot sa pikas bahin sa iyang panagway. Ang pikas kilid kadto sa iyang aping ang ako nakita. Ay naman siya. Asa mo siya paingon? Pagkitaon ako siya. Tora. Tora siya. Guktod ko siya. Misuot siya sa ubang daghang mga tao. Number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Shit! Leche! Dili na siya magkontak. Nabati ko pa ang iyang gisulti. Gilitok niya ang pangan atong batignaw nga si Mary. Shit! Magkalagod. Gusto ko muapas niya. Pero asa? Asa ko siya apason, Leche! Huwag ko lagi siya makita. Mary. Giduhaan ba lang ko sa kong pananaw? O ikaw pagid ka to akong nakita. Mary. Buhi ka pa ba? Buhi ka pa ba? Matang na lang ang tapong taksi nga kung kasakyan uli sa atong yabangan. Taot-taot ko na paabot ni mo dito sa kape na mong giingon kung hindi ka sa makuntak. Cesar, anak, may problema ka? Sa imo bang trabaho o nag-away na sa mas madilim? Nay, nakita na ko sa ganina. Kinsa? Si Mary. Uy anak, imposible. Patay na siya, uy. Pato ni mo nakita mo siya nga nahugi ka sa pangpang, dili ba? Imposibleng iya tong maimbot na papasamot ka siya tong imo nakita. Pero ang iyang bayhon ay, ang iyang hitsura, siya yun. Siya ka to, Nay. Cesar. Hangtod karon, wa pa mawha ang kakulba ang akong gibati. Sa akong pagkakita niya, Nay. Gusto na ko siya magakusok mahagkan. Gusto na ko siya sultihan kung unsa ang pagmahay ng akong gibati karon. Ug nga gimingaw na kay ko niya, Nay. Cesar. Oh, sakyan na ni Madeline, dili ba? Kung may kinahanglan mo, tawagan lang niya ako, anak. Ador ko sa kusina. I-arrange ko ning tanan akong gipamalit. Anong dili makontak ang imo cellphone? Kalit nga na paong. Nag-drain. Laya. Huwag kumamakag. Oh, nakakita ka? Paong. Liar.
Wa mapaw ang imong cellphone, Cesar. Kay nabati ko pa sa pikas linya diyang gilitok nimo ang pangan ni Mary. Oh. Nganong gilitok mo ang iyang pangan? Wa. Kaila ko lang katukan ni Alto. Ako nakita dito sa cafe nga. Ako na himutangan ka ganina. You know, you're never a good liar, Cesar. Og labaw na sayod ka, nga dili ka makapamakak nako. Nasayod ko si Mary nga batignaw ang buoti mong ipasabot nga gisampiti mo ka kanina. Now, tell me, nganong gitawag o gisampit nimo ang iyang pangan? Tug-ani ko. Nga... Mahimo ba, Madeline? Hunungin ako? No! Dili ko mohunong hangtod nga dili ko ni musultihan sa tinuod. Ngano! Kay nakita na ako siya! Kanusa ka ba mahigmata ha, Cesar? Nga dugay ng patay ang batignaw ni mong asawa. Patay na siya! Patay na si Mary, nakabati ka? I made her jump! Og ang bogo, mi ambak usab hinungdan nga namatay siya! So wake up, Cesar! Kay bisan kanusa, dili na siya mahimong mo balik pa. Waylo na ang mga batignaong ni ining kalibutan!